Samtang pulos gyud nagkabsan sa kinabuhi ang mga driver sa duha ka mga motorsiklo nga nalambigit sa disgrasya dito sa may dalan Osmeña, Barangay Tejero, siyudad sa Sugbo kagahapon sa buntag. Ang mga motorsiklo nga nalambigit sa disgrasya mo ang Kawasaki Fury nga gimaneho sa usa ka 35 anyos nga lalaki taga Talisay City o Kawasaki Ninja nga gimaneho sa usa ka 18 anyos nga lalaki mulupyo sa Barangay Dumlog dito sa Talisay. Sa investigasyon sa Traffic Enforcement Unit gikan sa Cebu City Police Office kon CCPO nga base sa CCTV footage nga nakuha nila, nakita nga kusog ang dagan sa driver sa Kawasaki Ninja gikan sa north paingon nga sa south padulong sa Plaza Independencia. Samtang usa ka sakyanan ang naguna sa Kawasaki Fury nga ni left turn paingon sa 13th Avenue sa Benedicto College. Apan gumikan sa kakusog sa dagan sa Kawasaki Ninja, wala na niya malikayi ang Kawasaki Fury nga ni left turn usab. Tungod dinhi, nabanggaan sa Kawasaki Ninja ang Kawasaki Fury og tungod sa kakusog sa impact nangalagpot ang duha ka mga driver. Apil na ang mga motorsiklo nga pulos na nga gusbat. Ibanaw ang dugo sa duha ka mga driver o gani gitabang pa sila sa mga rescuers gikan sa Cebu City Disaster Risk Reduction and Management Office. Gisakay sila sa ambulansya o gidaan ngadto sa naglahing nga tambalanan. Ang 35 anyos nga lalaki gidaan ngadto sa Vicente Sota Memorial Medical Center. Apan gibalhin sa Cebu Doctors Hospital og nakabsan gyud og kinabuhi. Samtang ang 18 anyos nga lalaki gida ngadto sa Cebu City Medical Center apan nakabsan kini sa iyang kinabuhi. Morning of Cebu!